Good morning, good morning, good morning. God is good all the time and all the time God is good. Another day nga gihatag sa ato sa Ginoo. Today is Thursday. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa ato ang kinabuhi, no? Dalaygon gid siya sa walay katapusan. Ang ayan jud siya pasalamatan sa tanan sa pagdungag niya sa ato ag adlaw. Buhi pa ta nya makapasalamat pa ta sa iya ha, makabangon pa ta, makatrabaho pa ta, makita pa nato atong loved ones, makita pa nato atong pamilya, mga anak o imuhang partner, no? So salamat jud sa Ginoo sa dugang adlaw nga gihatag niya sa ato. Then sobra ka busy gyud, sobra gid ka busy, sa pasensya na mo nga dili jud adlaw-adlaw sa usa ka semana ikaw usa na lang maka-share sa pulong sa Ginoo. Sobra ka busy gyud sa lakaw namo, no? So pero salamat sa Ginoo kay anaa jud siya kanunay nagabantay, no? Nasayod ko nga kamo na ning kamot pud mo sa pag limbasog matag adlaw sa pagtrabaho kung say dapat ninyong buhaton nya. Nasayod ko nga dili jud ninyo makalimtan ang Ginoo sa inyong kinabuhi. So this morning ato ang passage makita diya sa Ecclesiastes chapter 11, no? Ecclesiastes chapter 11 verse 1. Ang pulong sa Ginoo nagaingon diri, do good wherever you go, after a while do good, will come back to you. So usbon nato, no? Do good wherever you go, after a while the good you do will come back to you. So mao na siya ang pulong sa Ginoo nga ato ang pagahisgutan karong kabuntagon. Mao ang pagbuhat og maayo, no? Maayo, good. Sa eskwelahan kung ang mga bata ma-perfect sila na ay very good, no? Na ay good sa depende sa pintahan nag-color ang bata sa nursery, sa kinder 1, kinder 2. Kung nag-color ang bata, kung maayo ang pagkakulay niya, so butangan og very good or good, no? So sa ato ang sa ato apod samtang nagpuyutan ni ining kalibutan na adyoy mga dapat nato pag-abuhaton nga diin malipay ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, no? Especially sa ato ang pang-adlaw-adlaw nga pag-abuhaton, kanang makita gyud sa tao ang imong trabaho, ang imong ginabuhat, ang imong kinaiya, ang imong batasan. Makita gyud sa tao ba kay ang tao baya nagatan-aw gyud baya na sila labaw na sa mga dili Kristohanon, nagatan-aw gyud na sila sa kinaiya sa mga Kristohanon. Mao na nga kitang mga Kristohanon kinahanglan jud nga makasunod ta sa sugo sa Ginoo, no? Sa pulong sa Ginoo na diin maoy makahatag ka nato og kanang makatabang sa ato bilang usa ka Kristohanon, no? Kay ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan ginabantayan jud ta kanunay sa mga tao. Mo na nga dili jud ta kanunay pamuhat sa dapat atong buhaton nga dili makapalipay sa Ginoo, kung dili ang atong buhaton jud kanang makapalipay sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo diri nagaingon, do good, no? Buhata ang maayo. Ano man kinahanglan man magbuhat tag maayo, kay unang-una mao ni siya ang sugo sa Ginoo kanato, no? Mao ni siya ang pahinumdom sa ato do good wherever you go. So sa ato ang bisag asa ta naman ta sa atong panimalay, naatay silingan, naatay mga kaubanan sa trabaho, kinahanglan buhaton nato ang maayo, no? Maayo sa panimalay, buhaton nato ang maayo kanang makapalipay ka sa imong mga anak, sa imong partner, buhaton nimo ang maayo para sa ilaha, kanang walay mga pagbagulbol, no? Walay kanang walay kining yaw-yaw. Trabahoon lang ang dapat trabahoon nga maayo para sa pamilya.
So mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo, lisod kaayo ang pagbuhat og maayo labaw na kung abusadohon ka sa mga tao, sa imong isig ka tao. Lisod kaayo buhaton, pero ang sugo sa Ginoo diri, buhaton nato ang maayo bisag asa ta moadto. Naaman ta sa ato ang gitrabahoan, maayo ang atong ipakita. Kanang kaayo kay ngano man, kay ang Ginoo nagatan-aw sa atoa. Kay ang Ginoo naga-record sa atoa. So sa pagbuhat nato bisag asa ta, naabata sa trabahoan, naabata sa mission, naabata sa ato ang silingan, naabata sa isa ka lugar nga diin nakikasal lang ta dito, nakiparty lang ta dito. Kung naaba ka sa imuhang side, sa imuhang bana nga pamilya, buhata ang maayo dito. O diha ba ka sa imuhang side, buhata ang maayo dito. Tanan nga maayo, buhata lamang. Kay ngano man, kay ang Ginoo nagatan-aw ni ana, no? Nindot kaayo pag makabuhat kag maayo, kay daghan ang tao nga ganahan sa imuha. Daghan ang tao nga mudikit sa imuha. Daghan ang tao nga mangandoy sa imuhang kaayo, no? Maayo lagi na siya. Gusto na ko na siya mahimong higala kay maayo kaayo siya, no? Sa simple lang nga buhaton nimo ma-appreciate ka sa tao ug mapanalanginan sila sa imong kinabuhi, no? So buhatan jud ang maayo. Sa Bible characters nato daghan kaayo ang nagbuhat og maayo diha, no? Nga bisan yagaan sila, bisan nagantos na sila, bisan gikataw-an na sila, giluwaan na sila, pasipalaan na sila, pero nagpadayon gihapon sila sa pagbuhat og maayo. Kay ngano man, kay usa na siya nasugo sa Ginoo sa tuwa, no? Una nga buhat lang gitag maayo. Dili na ko malimtan ang asawa sa ako, ang kauban sa una nga pastor, asawa niya nga si Ate Bibi. Nagabuhat lang gid siya maayo, no? Magluto siya mga pagkaon, hatagan niya tanan silingan. Iyang yung libuton niya. Wala jud kay makuan sa iya, pati sa iyang pagpanulti, maayo kaayo sa iyahang mga linihukan, maayo kaayo, wala kay masaway sa iyaha, no? Wala kay masaway sa iyaha. So mao na ang gusto sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, nga magbuhat lang tag maayo. And then ingon diha, do good wherever you go, bisan asa ka moadto. Adto man kag Manila, adto man kag laing nasod, adto man ka og kanang bisan asang lugar, buhata lang ang maayo, no? Unya ingon di, after a while the good you will come back to you, no? Ingon diha, human ni ana, wala ra ka kabalo, ang maayo nga imong gibuhat, ang maayo nga imong gipakita sa tao, ang maayo nga imuhang gitabang sa uban, ang imuhang napakita sa ilaha, mobalik diha sa imuha nga kanang mga panalangin nga moabot-abot sa imong kinabuhi, no? Para sa anang maayo ang imong legacy, no? Mamatay ka, daghan ang sa imuha nga musulti nga, uy, namatay na di ay to siya, butan ba kaya to siya maayo, kaya to siya nga tao. Wala jud kay masaway atong nga tao. So daghan kaayo ang makahinumdum sa imuha. Pero kung dili ka maayo, balasubas kaayo tag mga kinaiya, so dili pud wala joy maka-appreciate, wala joy maka sa tuwa, walay maka dasig, walay maka-appreciate sa ato, no? So mao na nga buhaton lang nato ang maayo para sa ato ang Ginoo. Ingon pag Ginoo nga, kung buhaton ninyo ang maayo ug mosalig kamo kanako, ako ang Dios mutabang sa inyo, ako ang Dios inyong kasaligan. Amo na nga sa tanan nato mga binuhatan nga maayo, sa tanan ana ginaipon-ipon na sa Ginoo, mobalik gihapon sa toa ang mga panalangin, ang atong mga hinaguan. Mo na ang mga igsuon, ayaw jud mo kalimot sa pagbuhat og maayo. Pagbuhat og maayo sa isig ka tawo, anang maayo ka ba kanang bisan sa imong kinaiya,
kanang bisag dili nimo kaila maayong buntag. Silingan nimo kung naa kay sudan daghan imong tagaan og kanang sudan. Maayo na siyang trabaho, no? Very good na siya. So tanan atong mga binuhatan nga maayo naka-record na diha sa Ginoo. Gi-record na sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan magbuhat ta sa dapat natong pagabuhaton na diin ang Ginoo gyud mag-glorify sa atong kinabuhi. Pag magbuhat tag maayo, mailhan kung kinsa ang atong amahan, no? Kung magbuhat tag maayo, makaingon na sila ibuutan lagi na siya. Maayo jud na siya kinaiya. Wala jud kay masaway sa iya ha. Bisag isa ka kuting isa lang gamay lang wala jud kay masaway sa iya ha. So kinsa man ang mapasidunggan? Ang imong gialagaran nga mao ang Dios nga naa sa langit. Siya lang ang malipay kay nganuman kay nagbuhat man ka sa maayo. Buhata ang maayo para sa Ginoo. No, buhata ang maayo para sa imong isig ka tawo. Magtinabangay, maghigugmaay. No, bisan sa simbahan, buhata ang dapat nga kanang makapalipay sa Ginoo. Kay maayo ka na sa tubangan sa Ginoo. Pagtabang sa paglimpyo sa simbahan, pagtabang sa kanang pagtabang sa pag tudlo, pagwali, paglid og praise and worship, pag tan-aw kung unsay problema sa simbahan, na siya tanan. Mao na nga tan-aw nato na siya kay kanang tanan nga imuhang na buhat maayo sa tubangan sa Ginoo. Mao na mga igsuon. Ingon diha, do good wherever you go, after a while the good you do will come back to you. Human anang tanan, ang imong gibuhat nga maayo mubalik ra sa imuha, no? Para sa atong example lang nako tong nakita nako nga iro, no? Nakakita og iro sa diha dapit sa Katigan, sentro Katigan, sa Villa Mercedes sa kanal. So naagian lang to nako. No? Nakita nako alas 2 or alas 2:30. Nagian ako. Gusto na ko siya kuhaon pero ang driver niingon nga nagdali ko ma'am na masahero pa ko. So mo to nga niuli ko diri sa balay, nagpahulay, nagigda-higda. Gusto gyud nako buhaton to nga balikan jud ang iro. Kay naluoy ko na sa kanal. Murag nagsakit akong dughan, nagtan-aw saya nga nangurog dito. So pagbalik nako dito, naara gyud dito ang iro, nagsuksok. Ikuha namo. Gidala nako diri sa balay, gipakaon. Unya kanang giatiman, unya gi-contact nako kung gipaningkamutan nako kung para mabalik sa tag-iya. Unya mao to nakita nako daghanan ang post. Ingon ani. So na-contact jud nako ang tag-iya. So nakailan na gyud ang iro nga siya gyud ang gipangita, gitawag man ako ang pangalan. Pagkahuman gianhi siya sa iyahang mama ug papa, ikuha siya og sa dihang pagkuha wala ko na expect nga na ako'y madawat atong panahon na, no? Unya katong mga panahon na nagkinahanglan ko para sa DVBS sa bukid. Kailangan ako materials, kailangan ako magpa-xerox para koloranan, kailangan nila snacks, kailangan sa mga bata sa bukid. So wala ko na expect nga kadtong nabuhat nako nga nagtabang lang atong iro, nagkuha lang atong iro na ay reward nga gihatag ang Ginoo sa ako. Nakadawat ko atong panalangin. So salamat sa Ginoo. Muna nga kung magbuhat lang tag maayo dili lang sa tao, bisan sa uban, sa hayop, sa tanan concern ka sa imong isig ka tawo, concern ka sa mga hayop, wala ka kabalo nga ang panalangin na ara didto. Nga kung buhaton nimo ang maayo, ihatag sa Ginoo, mubalik ra sa imuha ang imuhang mga ipanghaguan. So dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Muna nga dili jud ta muhunong sa pagbuhat og maayo, bisan sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili jud ta muhunong sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Buhaton jud nato ang maayo para sa Ginoo, sa atong isig ka tawo, sa ato ang pamilya, kaya ang Ginoo mag-glorify sa atong kinabuhi. Salamat kaayo ug ang Ginoo padayon magapanalangin kaninyo, buhata ang maayo ug mobalik ra gihapon sa imuha
sa pipila ka mga adlaw ang gibuhat nimo na maayo. God bless us all. Good morning. Bye-bye.